Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita. Padayon karon ang programa usab nila ni Vice Mayor George Duran ug Konsel LV Montisa Tolentino kang kaubanan sa Team MPC ug ang TV Skiers. Mao ang paghatag og ayuda sa pagtukod sa gamay o nga panimalay para sa kabus nga pamilya o individual sa lungsod sa Pamplona. Si Barangay Kagawad Mercedes Sidis Marima ibutyag nga sa nakalabay nga bulan nahuman ang ilahang gitabang nga kabus nga pamilya dito sa may sitio Makupa, Barangay Manguto, Pamplona. Matod pa ni Kagawad Sidis Marimat nga ilang programa sa grupo ang pag-ayuda sa kabus nga pamilya o individual o dako usab kini nagpasalamat ni Bayawan City Mayor Pride Henry Tevez nga midonar kini sila og kabilya, siminto, 12 bowl ug uban pa. Ani ang pamayag ni Kagawad Marimat. Nagdonara pod si Mayor Henry atong bala in town sa atong igsoon dito sa Barangay Manguto nga nabilong jud sa mga indigenous people, pobre kaayo. Nidonar na pod siya didto og semento, kabilya og toilet bowl para in town sa CR kay wala jud in town pod sila CR. Dili kay katura pong barangaya nagpadala jud siya og mga 100 to ka bowl, toilet bowl og tag 100 pod ka kabilya, dahil 100 pod ka sacks nga simento kay iyang gipanghatagan katong wala inta ikagasto og mga inana para sa kasilyas. Iyang ganang gihatagan. Kini ang Atraka Balita 943. Si Barangay Kagawad sa Barangay Manguto Mercedes Sidis Marimat sa may Pamplona. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.